Sa sunod gani pahiram kag pedicab dapat ay tubil. Unsa man ako? Yo, boss. Busarte. Boss. Boss. O jaman. Manghiram mo takog kon ba pedicab. Pedicab? Hmm. Asa magbanto day? Dako yan to sa palengke niya. Ako ulan-ulan ka taligsik man manghiram mo pedicab. O sige sige. Kunin na na daw sa gawas. Okay na si mga akong hiramon. O na diya sa gawas. Salamat, boss. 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 So, Oh, mo ka tubil mo pedicab. Ay man tag patubil habi. tubil. Wa kay kwarta diya. Gani mo gi pahiram tag pang tubil niya kay sa man pagpahiram mo Sabi na- pedicab nga may tubil. Mangula pag pedicab, ako pang Ay tubil. na kay istorya dia pahiram na tag pang tubil sa man ang pedicab nimo nga. Dili Sa sunod gani pahiram kag pedicab dapat ay tubil. Unsa matawaran ako ang tanan ni noon? Unsa matawaran ni na? Ultimo pidik. Boss, Ako ang pedicab. Balik ka po. tulog nga. Lat man mo pedicab. Tagay tag pang pabulkit habi. Ay, unsa man kana ako anong pag ko na pa gipabulkit ta. Naunsa man na ako ang tanan ni noon. Paghiram Ultimo mo- gasolina, ako unsa. Pagpahiram mo ako, pedicab, wa pa tubil niya. Buslot pa unsa man na iya. 50 na pag ihatag pang tubil. Ay, kabuang ni mo na. Ikaw na yung biyo na mo na.